ginagawa mo? Ginagawa mo? Mayong adlaw mga kabon, sa among paglaag sa lasang nakakita dahil mi og kulambog ug ipunit na ni Bons Damos ug iya dahil gidol sa kamera aron maklaro kay basin hanap na imong pananaw tarong na. Kay mga kabons ug ako dahil nang gitapok mga kabons, nangita pagid ko dira mga kabons ug gwapo dahil na si Bons Damos no. Ayaw lang mo katingala mga kabons nga nagpuli-puli mig voice over ni Bons Damos tungod kay na ako'y gibuhat. Mao ni si Bons Damos nga namunit siya diri og kulambog mga kabons kay tingbunga man sa maong kahoy nga nganlan na mo kulambog. Ang porma sa kulambog mga kabons kay balo ko nga naa ni sa inyo. Comment down lang mo kung unsay pangalan ani sa inyo. Namo ni yang grano mga kabons murag naibuhok-buhok nya, murag linya-linya pud ang yang porma. Kung imo ni siyang kanon, di na ko mo istorya. Tanawa lang ninyo ang reaksyon sa naong ni Bons Damos. Kung tamis ba or unsa ba? Tanawa siya mga kabonso, guba ang iyang panagway. Mao ni nga among gitapok ang mga nangatagak nga kulambog kay daghan man kayon siya. Amo ni siyang dalon kay among giplano nga amo niyo niyang iluto isagol sa among sinigang pinaagi aning kulambog. Sayang man pud kayo mga kabons kung amo ning labyan nya dili ra ba mga daot mga kabons na among gitapok dire sa may kilid sa sapa. Ang kinitong sapa nga among gianihan mga kabons area kini sa among lulo. So dili mi diri mamana mga kabons adto mi unya sa ubos mao nang gipanguha na ni namo daan kay dili na mi diri moagi inig uli namo. Adto na mi moagi sa pikas dalan. So samtang nang mahulay mi dire mo nang ato ning isnakon. To anang tanawa nas Damos mga kabons. Kung unsa na iyang gihimo. Iyan ang gipakpakan kay aron ipakita niya sa inyo. O mao ni siya porma mga kabons. Comment lang mo mga kabons. Sa ubang lugar unsa puingan ani sa inyo. Dire sa mo angan la namo ni kulambog. Tanawa siya o kaon na pud siya murag ang iyang nahurot ani tunga naman siguro sa sako. Ug pinakit-kit sa gudya di pud ko palupig di Bons Damos kay samtang nagtanaw ko niya nga nagkaon murag nitubod pud akong laway. Wa gani hibaw ipon ning nagtanaw sa akong video tubod pud yung laway diha. Aw ladok na lang mo. Kung nakakita mo anang gamayng busay na sa akong luyo mga kabon na may sa kilid banda, mo na giplanuhan na mo nga among salmon unya taod-taod kay nay nalinaw-linaw diha apan mabawra mura kaon sa tadri mga kabons. Naunsa naman ning panagway na mga kabons nga mismo ako nga nagtan-aw nga nag voice over kakataunon man ko sa akong naong mura kog kalibangon nga mura kog kautoton bopay maot patag naong nasamutan na hinuon. Pertig yung asluman ning makauna mga kabons. Mao na kang gusto mong mutilaw ayaw na lang. Kay balo ko nga ang inyong panagway dili gustong mainani sa akong dagway. Mao ni mga kabons ang kasaysayan sa among paglaag diri karon mga kabons sa among pagpamana. Ug kamera to duha ni Bons Damos ang naguban kay medyo wala pa man nagkasabot ang among grupo nga dito sa Simbalan kay kini nga area nara ni sa bukid sa may nasipit nga sakop. Ug ni ani sa ubos sa among lugar nga gipuyan. Ug kini tuong sa pa mga kabons daghan kini siya nga klase-klase nga sanga. Mo ning sudlo namo karon mga ni Bons Damos. Abang-abang na lang mo mga kabons kung unsay pwede na mong makuha unyang gabi kay karon nga hapon igo raman mi musawon para sa among panudan ug panihapon. Mao na nga sa among pag-adto niya sa ubos mo ni among mga update nga unsa pay among pwedeng malabyan nga pwedeng makaon diri sa lasang. Busa karon lang sa kulambog pero sa unahan ani napay daghan kay sa lasang mi karon moagi kay maglaktod mi. Tuod ko sa tanang mga tribo higaonon taman sa nakailaning among gikaon. Shout out ko sa tanang Las Buenas Car nga mga higaonon ug ilabi na sa akong mga followers ug mga supporters. Daghang kayong salamat sa inyong pagtanaw nga dili mo pulan sa among mga video. Busa kung namoy gustong i-request nga video o comment lang ninyo kay amo rang i-video kay sama atong nag-request sa amo nga manguha migbaki mao tong nang nuho migbaki ug ako nang gipost niaging adlaw. Daghan tong salamat mga kabon sa inyong makanunayon nga paglantaw sa among video.